Pagtukan na ito ang mensahe karon bahin sa 5 ka way sa pagkapukan, 5 ways to fail. Ato santos mo na ito pagbasa ang Proverbs 15:22, then plans for lack of counsel. Proverbio 15:22, then walay pagtambag ang mga tinguha makawang, apan diha sa panon sa mga magtatambag sila nagatukod. Magampo sa tan. Lord Jesus, daghang kayong salamat Ginoo ni mga mensahe. Ang tanan Ginoo among gisalig kanimo o nasaya jud ka Lord God nga nagasalig kami kanimo. Wala jud kami mahimo kung ikaw mabuhat ka namo. Giyahi kami uban kami o magtagsa-tagsa kanimo aduna gyud kasibot sa pagpaminaw sa mga malampulong. Dunay kusog kadasig o kahisog. Kini tanan ang gipangayo ug pasalamatan pilay ka Ginoong Jesus. Amen. Ang pulong nga atong makuha dinhi sa Proverbio, ang pagkahulog, ang pagkapakyas, ang pagkapukan, kulang sa mga igsoon, sa wala pa ni siyang mga way sa nga kita mapukan, 5 ni sila kabuok, 5 ways to fail. First is denial. Second, the growth of illusion. Third, the illusion of averages. Fourth, failure to act. Fifth, failure to drive then share. O kada usa nila may suon, doon na ni sila ay tukma diri sa balang kasulatan. O kani po silang 5 ka way nga kita mapukan tungod po ni sa sala. Kung ato punta ng 5, kung naagi ta ani nakasala kita. Ato po ni pangitaon ni dinhi sa Mateo 18:15 ang sala. Mateo 18:15. Ato pagbasaon. Kung ang imong igsuon nakasala batok kanimo adto siya o tali kanimo o kaniya lamang pagdaigi siya sa iyang sayo. Kung maminaw siya kanimo na nakabig mo siya. Kini may igsuon lisod ka ining buhaton. Laliman ka, gisugot ta sa Biblia, gisugot ta sa Ginoo nga kun do na tay usa na to kay igsuon nga nasilo o na ato yung gibati nga nakasala na to ba niya ato yung atong sa ilahin ta. Uy nanong ka, wa na piti na yung bubuta kay wayo naman ko kagusap kay nanong kaniya kay may ingon man rin ato asyaw kang tali ning duha nga ingon gyud nga sayop to ipailaman ko no nimo niya dira sayop te imong gibuhat sayop te imong gisulti nga rin ako imo may pailan na siya nakasala sayop nimo ala lisod pero na panahon na may so naka kasuway mo ako way pa sa bisan to ako na ako milibate nga sanong jud ko pero wa po jud ko mingon ni ato jud ko to mahad talawan mo kay ko mahadlok mo ko wayo yan naman ko ako nino isa kastanan mo na nga wa jud ko kabuhat ni aning ko nang sa Mateo 18:15. Wa gyud ni nako mabuhat. Amo ka ninyo nakabur kay mo pamuanig ato sa igsuon nga kada paminaw ninyo nga nasilo ninyo nya atubang gyud ba? Kana og nakabuhat ta naagi tay punto tos Ginoo nga nakabig na to siya. Kung nakahimo ta pakuha kay ko kahimo ani mga igsuon. Ato ta sa Mateo 16:24. Mateo 16:24. O sa iyang mga tinun-an misulti si Jesus nga nagaingon, kung adunay buot mosunod kanako, kinahanglan magumili sa iyang kaugalingon ug magpas-an sa iyang krus ug mosunod kanako. Usa ni siya migsuon sa pagdumili nato pagsunod nato sa Ginoo. Unya kanang unahon man gud nato may iso natong kaugalingon. Dili man gyud amo ngano pud kahapon nga ato magyong sundo lang sa gusto nato. O napasani nga isuon nga
kana sa ari po ta po na to sa rit para to ni ikuan tanan. Ari na tay sa 1 Timothy 5:8. Para mausa ni sa tanan og pagkuan nato. Yara. O kung adunay tao kung adunay tao mawala magtagana sa alang sa mga iya. Hilabi na sa mga sakop alang sa kaugalingong banay, kini siya nagalimot sa iya ang pagtuo o labi pa sa ilang lautan sa mga dili magtotoo. O makita ko di may suon nga ko nga dili mo angkon. Ako usa ko ani nga wag mo ko maangkon. Ni angkon gyud ko pero kung nakasuway mo wag mo angkon sa gawin mauwaw siya bangingon nga Adventista ato mga meditasyon, wato mga kanang dapit nga birthday. Kudaghan kay kung naadtuan bago pa ko katong 2011 December 2011 bago pa mi ato nga kanang na Adventista kasal sa ako ang pag-umangkon. Nagsuwa lang yun mi o puso o ginamos kay wag yun sila mag-andam kay nasuko sila pero wag yun ko mo yun nga kuan nasuko sila kay nganong ni kabig ni aning pagtulon ana na kami tanan si Charity si Christine sunod yun sila nako kana wag yun nila tagani kana wag yun nila buhati kan amo kaugaling mga kan isudaan ba istikuan ibaris na mo sila di puso aw kaon mi ko sa puso ra sa nay ginamos o kaon mi ana basta kay kana kinasing-kasing ira nga mong pagtuo nga dili gyud mo ubanan yun ninyon daghan sila may explanation bahin anak pero ako din barugan wa gyud ko ingon nga kanang nagpa imba ko pa sige wa ko siya kay bawo nga kanang inaani na ta sige na mo pada wa gyud ni barog gyud sa mo kaugalingon nga Adventista na gyud ni o nakasuway na ba mo nga kanang ipugos mo? O nakasuway na ba ta kanang ipugos ta? Nga ni-insistir yung nga kanang ipugos o mga unsay mga kalihukan nga dili angayan ba? Kuyog ta dito kay mga pista man. Kunya magagapod o ba? Kuyog ta atong kapita kay naay mga pundok-pundok. O dunay mga napugos ba dunay mga importante kana gisukod ka bahin sa imong mga pagtuo bahin sa atong pagtuo gisulay gyud ka ligon ba gyud ta sa atong pagtuo mga pagsulay di ba ka mapukan ug nadaka ani apil ka ani number 1 nato first ato nga denial kay nadamang taalo ug nakasuway ta ikaduha ang second mga growth of illusion ato makita sa 2 Peter 3:18 2 Pedro 3:18 Apan kinahanglan magatubo hinuon kamo sa grasya o mahitabo sa atong Ginoo o manuluwas nga si Jesucristo kaniya ang himaya karon hangtod sa kahanturan. Atong makita dinhi ato ang pagtubo nga mag-ilusyon gyud ta motubo gyud ta. Ibutan gyud diri sa atong walang kasulatan nga magasunod gyud ta nato sa Ginoo aron gyud ta motubo nga atong pagtuo. O nakapuno ba ka? Ipangutana ta dinhi nga nakapuno ba ka bisan gamay o bag-o nga mga magtotoo bisan wa ta kay balo pila sila kabuok o pila jud ang mulahotay. Usa sa ni sa muasa dito sa Sambagon nga daghan kayo mga pila to ka family ang gibautismohan. Unya wa may bawi pila ra gyud kabuok ang mulahotay. Usa ni siya nani sa group evolution na himutang nga ipangitaan ta ani kita pangayuan ta ani kon nakatampo usap-usan to pangitaan ta nga patampuhon ta og sa gamay lang nga mga tao nga bago nga mga dili magtotoo nga kinahanglan mo apil na sa atong pagkamatinuon o isag wa ta kay bawd sa sila mga tawan wala hutay ba gyud pareha ba nato wala hutay ba gyud sila ato yung paningkamutan mga tampo sa ta aning higayuna nga makahatag ta og mga magtutulot pa sa Ginoo ipuno kay mao ba ni pangay sa Ginoo makahatag ta og
laing mga katawhan, iyang mga katawhan nga tumakabig nga padulong kaniya. Third is the illusion of averages. Then kasagaran na to mga ilusyon maoning nakabuhat ka bag desisyon nga binasihan kayo kung kasagaran sa mga totoo nga walay nga kaalam, kahibalo o mga ignorante sa mga pagtuo. Yung kanang sa atong kaugalingon ba nga nakadesisyon tayo nga katong mga tao layo kay sa Ginoo, layo kay mga pagtuway kalibutan mo sa lisod ani Biblia, way kalibutan mo sa basta Ginoo na mana nang uban kanang mga dunay mga tapok-tapok dakong pundok may nga ay kanang basta kay na ni Ginoo pod pero lisod ba ya wa kita kay bagong sa sila kasing-kasing una-una. Pero ang uban ba yang mga tao mo desisyon gud ba nga kini mga tawhana mo ni kanang kasagaran ma desisyon kini mga tawhana layo kay sa Ginoo wala mapagtulunan. Hulog yun ni sila. Wala yun ni sila. Sayo po baya po na. Naagitaan po na ikatulo po ba ng illusion averages nga ka ng kasala po tayo mo desisyon nito atong kabalang desisyon mata ka di ba ta kabasa silang unang-una o kasing-kasing kung unsa yun ang naa silang nasulod yana. Mauna nga kini mga tawana importante yun kaayo ni sila. Gawa sila kay balo sa mga kaalam, gawa sila kay balo mga unsay mga pagtuo nga tinuday nga pagtuo o kanang kini sila ba yan nagagikan ba ni sa mga dagkong mapundok ko kinahanglanon gid unta ni nato silang mga kabigunon pero lisod kaayo kay duna po sila ilang kaugalingon kung balaod sila tagsa-tagsa nga ipangda. Ikaw ba no ang failure to act ano na to ni makita sa Roma 15:1 sahon. Ang malig-on o ang mahuyang. Kinahanglan nato nga nato mga malig-on ang pagyayong sa mga kaluya sa mga mahuyang o dili ang pagkahimuot sa atong kaugalingon. May isuon nga nagkinahanglan yung nga kita magpadasigon, dili kita magmaluyahon. Kay kita may sumbanan sa atong mga kaisuunan nga layo kayo sa Ginoo. Katong wala sila wala mahisinto ilang kaugalingon to sa Ginoo. Kita ang ilang sumbanan. Mo na kita kinala magbanasigon, dili kita magluya-luya aron atong mayayungan katong mga katawhan nga gusto unta mo atos Ginoo pero kanang mag-isip po sila. O dili nato pod magdili po ta mag self-centered nga ang alang na po tungod lang po nga mahimot ang atong kahimot ang atong kalipayan ra sa atong kaugalingon. Tong paningkamutan nga maka-share, makakuan kita sa atong usag-usah sa atong isig katawo. Mao ni ingon nga nakahimo ka bag napukan, nahulog, napakyas, nahimo ba ka ana? O nahimo ba nimo nga gibasol ang Ginoo? Mao ni bitaw nga nakahimo ba ikaw na napakyas ka, napukan ka, nahulog ka niya. Ang imong gipakasa ang Ginoo na ingon, sus ikaw ang Ginoo, nganong imo man tugutan ko nimo mapagsulay, itugutan ko nimo kung gisulay tama na napukan na ingon ko, napukan na ingon ko, ang Ginoo magipa ang ato ang labaw manuluwas na maoy gihimong kanan ano gihimo na Ginoo na nga kanang nagipakasa na Ginoo na Ginoo gi kanang gisuso na ingon nga mo gipasihan na siya kasa siya ni siya na sayo mo na nakakuan ka ani kasuway ka ani aw nakasa punta ani naata ni sa failure to act nahit mo kang ikalima, arita sa failure to try and share. Ari na ito ni makita sa 1 Juan 4:18. But perfect love out of faith. Ang kahadlok wala diha sa gugma. Hinunoa ang himpit nga gugma nagahigilin sa kahadlok kay ang kahadlok may kalabutan sa silot og siya nga may kahadlok wala pa na mahimpit diha sa gugma. Nindot kami nagsuon nga og ikaw nahigugma ka sa imong kaugalingon ug mato sa Ginoo magmaisugo na gyud ka magmadasigo na gyud ka do na gyud kay kasibot sa imong kaugalingon o kuwang ka paghigugma do na kay kahadlok mahadlok ko kumukuan na di ako mahadlok ko aning kuan itabuan aning pabuhaton tagaan kay kuan
Di ko mahadlok ko, wa kay gugma nga to sa Ginoo. Ug do na kay kahad, ug do na kay gugma, magmaysugo na ka. Na do na ba ko nakahadlok, ibutang na ba gyud do na kay silot ang kahadlok usapod. Nga naay silot sa ato pa, hadlok ko nita. Na po ditay silot. Silot po din naghatag sa Ginoo. Kaya naman din ato mabakunang nabasa. Mao na nga kinahanglan gyud nga mamahigmaon ta nato sa Ginoo. Magigugmaon ta nato sa kaugalingon kay diha sa atong pagigugma ang Ginoo dipunon gyud niya. Then mao man gibutang diri nga nakapahunong ka bang pagpakita sa og naghatag og bahin nga gigamit ang kaalam o kahibalo sa paghiya o pag napakyas ka pa paggamit ang pagkahibalo nagisulti sa uban. Mao na nga giingon dinhi kon nakahimo ka ba pag-share sa imong nakatunan sa imong kahibaluan sa imong kaalam ngadto sa imong isikatawo. Nakahatag ka ba ani ngadto niya kay og nahimo nimo ni wala ito ka mahimutang wala ka kasaan ni wa tama mahimutang ni failure to drive. Then isugo man ta dinhi og pagbuhat o pagkabig sa tungod sa kusa o atong isangyaw nga to niya labi na dito mga kadagkuan nga pundok nga tuwa dito ang mga kaigsunan nato nga makaluloy kay kuwang gid sila og pag-guide aron mahibalo sila kung sa sakto kung sa dili sakto maayo sa dili maayo apan luyo ning tanan may suon luyo ning tanan do na gid itang luyo ning tanan nga dunay kaning 5 ways to fail. Then, kaning 5 ka mga first denial, the growth of illusion, the illusion of appearances, failure to act, failure to drive and share. Kining 5, luyo nining tanan, kung nabuhat ni, nakahimo gyud tag sala, pero luyo nining tanan, naningkamot man gyud ta. Naningkamot gyud. Ang tanan napukan, bisan pagtungod sa sala, bisan pa ang sa kadaghanan sa mga magtotoo, manimbasog gyud. O makibisog diin o bisan sa mga kabudlay o mga pagpaningkamot o mga kakugi mahuman yun ang mga pagkabahin-bahin aron mulambo ang atong pagtuo. Mo ni may igsuon nga nagpasalamat agdako nining higayuna nining panahona labi na niining atong adang papahulay din usab-usa na to do na gyud tay mga balaang pulong nga atong matisok sa atong hunahuna o kasing-kasing. Then, ilabi na doon natay higahin sa itong kaugalingon nga ato ni masataw, ato gini magamit nga kanang makahibaw dito ba di kita mabuhat ani kay sayop na ini mo na nga aning tanan nga nakasay na hibaw ta nga maunay siya mga pagtulunan pagpasalamat ta sa Ginoo o mahinaot ko nga ato ni dayong ato yun ni nga mapuy-an sa atong pagpanuloy ng kalibutan na happy Sabbath, may adlaw.